NARS Coordinator o City Epidemiology and Surveillance Unit mitataw nga naka-recover na ang tanang Delta variant cases. Lapu-Lapu City Health Department miawhag sa Department of Health nga pahibaw undaan kung mupadaman og sample ngadto sa Philippine Genome Center. Si Luan Mirondina sa report. Sa post, gipakita ni Luis de los Santos ang kalisod nga giatubang sa iyaan ug uyuan sa iyang asawa kansang tibok pamilya nakasinati og mga sintomas sa COVID-19. Hulyo 28, dungan nga nasinati sa magtiayon ug sa ilang duha ka mga anak ang taas nga temperatura. Ang kamagwang ang anak lang nila ang wa hilanti. Gikan sa trabaho ang asawa ug miagi sa eskwelahan sa iyang anak. Kay mibayad og tuition apan pipila ka oras human maabot sa balay ug makauban ang iyang pamilya. Dungan silang gipanghilantan. Padung na sila pahuway gidagta. Pagkaw man nila kaon, usually ikaw man nila kaon, magpatanaw na sila TV or mag cellphone or gadgets na. Yato, nisayos lang pahuway, nakabantay sila galing sakay lang temperature. Hulyo 30, naglisod na og ginhawa ang asawa, busa nagpatabang kini sa pagpapalit og oxygen tank. Nagsugod na usab og ubo ug naglisod og ginhawa ang bana. Nagkagrabe naman gud paghapon, so moto we later found out nga ubos na gid kayo. Kanang wala pa naka-advise pud ba nga magamit og oxygen para mabasa ilang oxygen level. Message na ako sa katong mga atong mga dili mo to COVID, tinuod gyud ang COVID. I can see it from my bare eyes. Mihangyo si Louie nga taguon lang ang pangan sa naasoing pamilya apan iyang gibutyag nga mga mulupyo sila sa barangay Bangkal. Ang Bangkal usa sa napo ka mga barangay sa dakbayan sa Lapu-Lapu nga may mga Delta variant cases. Gitataw hinuon ni Grace Mary Karungay, Nurse Coordinator sa City Epidemiology and Surveillance Unit sa Lapu-Lapu City Health Office nga naka-recover na ang tanang 19 ka mga Delta variant cases sa dakbayan ug nasubay na usab nila ang mga second ug third generation contacts niini. Sila mismo og ang ilang contacts amo nang gipamalik, amo gi-track ang ilang nag-history taking me, nag-contact tracing me balik nila, among gi-expand ang amo ang contact tracing. Sila tanan nag-negative ra. Lakip sa ilang gipaubos sa swab test ug antigen test ang mga contact tracers sa naasoing mga pasyente. Panawagan karon sa taga Lapu-Lapu City Health Office ngadto sa DOH7 nga unta kun mopadana usab sila og samples ngadto sa Philippine Genome Center, pahibawon silang daan sa identity sa naasoing mga individual aron makapahigayon sila og mas halapad nga surveillance ug contact tracing samtang nagpaabot pa sa resulta sa genome sequencing. If ever makita na nila na gisend nila sa genome, at least kami ma-aware aron amo pud gyud ning ma-enhance ang amo ang surveillance o ang amo monitoring. O na kanang naawahi sila pero kanang kadto tanan ato gyud tong na-isolate o niya kadto sad silang tanan na recovered na. Uban ni Philip Patricio ug Cleofer Lumayag, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.